kaning ibihi ah. Kwarta ko 20. Insin lagi kong kwarta. Palit og pan. Grabe laya ni. Yay! Nahog pa gyud ang Jess. 5 lagi nabili noon. Malasa ni kinabuhi ay. Wala giga tupong ka malasa ni. Ay to re, kayong ginako to. Grabe nawa gyud. Grabe sa libuna daan na. Ay, grabe ka libuna. Hindi to mag... Ah! Hindi daari ko kawa lang. Ah! Hindi daari kawa lang. Hindi na ko tagbag-ukay. Ay! Apa naman tiyo? Apo na yun. Ya muli ta? Muli ta. Nyara. Busog na ba kanay kong baka? Pangutan sa nako? Hindi pa ko ta. Hey! Busog na ka? Aw, busog na rin kinikidhat man. Aw, tara. Baliw. Agpaparon. Uy, Nok, saan ka niya, Nok? Uy, Tim Surambaw, kamom din na. Nawa akong kwarta, dari. Ila man sa pan? Jis? Jis nawa? Naguna eh. Ate, pagkitao na to. Ano? Ito naguna, ginaran. Kung ito dinigan. Asa depitan mo ta? Yan. Huwag tangan yun. Abis na nato dari. Sinasa, ito tabang may pangita. Tabangi ko. Ano ba? Palit pan. Hindi totoo yan. Punta ba? Bola lang yan. Asam gid din mo ta? Dato libon. Unya nga hindi naman ka nangita. Ang hawa man. Awan na men. Dali ra kitaan. Oh, kasa ato tas libon. Di makita. Daan magiging pan. Baon ako ni. Pwede naman pa ngayon. Aya, baon mo ko ni. Sande ka. Pagi ko goy. Ato ko bukid. Papa ako bitin. Pagi ko bitin din naman. Ayaw, baon man ako. Aba na nimo. Oh, kaya og padanglit. Mag-adto na ako sa bukid. Magpungko ko dito sa bukid. Na og dugay ang bitin. Kasi kaluluoy no? Oh, okay, kaluloy. Mapas mo ko. Sirong tara. Wala ko tiyan. Buwag ka ta. Dami gigay mong pan. Ayan, ilantin nyo. Kaya ako may baon. Maghikog mo ko. Ah, sige. Problema to pa naman. Hikog ko. Sige. Pero problema ay. Ya.